Hebreo Kapitulo 11. Ang kahulugan sa pagtuo maong nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabta nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Kain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel, apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Enok. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikap lagi, kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pakuhaa si Enok, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios, kundili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios og gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios may tungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios og nagbuhat siyag arka nga mao'y nakaluwas kaniya og sa iyang pamilya. Niining paagiha gihukma niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa diyang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaak ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa siyudad nga ang Dios mismo maoy nagplano ug nagtukod. Mao kini ang siyudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod og tigulang na siya kaayo, og si Sara dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaan. Bisan siya daw patay na gayud, mitungha gikan ining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan og mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo, wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios. Apan bisan layo pa kaayo, nakita na nila kini ug gikahinangup nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghuna-huna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-huna pa sila niini, makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa, wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios, kay nag-andaman siyag usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaak sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios. Pinaagi kang Isaak, makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaak. Busa, makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaak gikan sa kamatayon. Tungod sa pagtuo, gisaad ni Isaak kang Jacob o kang Esau ang mga panalangin sa umaabot na panahon. Tungod sa pagtuo, gipanalanginan ni Jacob ang duha ka anak ni Jose sa wala pa siya mamatay.
miakbo siya sa iyang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa Pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay, naghisgot may tungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug nanugon kun unsaon ang iyang patay nga lawas. Tungod sa Pagtuo, ang mga ginikanan ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa tulo ka bulan human siya mataw. Nakita nila nga matahom siya nga bata ug wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa Pagtuo, si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babaeng anak sa paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sulod sa mubong panahon. Naghunahuna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Tungod sa Pagtuo, mikagyo si Moises gikan sa Ehipto sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Mipadayon gayod siya ug wala mo balik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa Pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo ug misugo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa Pagtuo, ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula sama ra nga kiniyuta nga uga. Apan sa diyang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon, nangalumos sila. Tungod sa Pagtuo, nangatumpag ang mga paril sa Jericho human kinilibut-libuti sa mga Israelita sulod sa pito kaadlaw. Tungod sa Pagtuo, ang daotang babae nga si Rahab naluwas gikan sa kamatayon nga nahiaguman ni atong misupak sa Dios tungod kay gidawat man niya nga malipayon ang mga espiya. Mupadayon pa ba ako? Wala nay igong panahon nga maghisgot pa may tungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Hefta, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa Pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakanawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga baba sa mga leon. Gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaigya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apanahimong kusgan. Gamhanan sila sa pakig-away ug gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Tungod sa Pagtuo, naibalik ngadto sa mga babay ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan og gilatos ang uban gigapos og gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan o mga kabungturan sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob o mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang Pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios nagplano og mas maayo pa alang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato.